Tulo ka man nagsuon ng nga paig pagkasunog sa ilahang balay. Patayng lawa sa drug lord nga si Jaguar naabot sa Sugbo apan way sakop sa media nga gipakita niini. Massage parlor nga gituho ang gipanag-iya ni Jaguar girakrakan kaganihang kadlawon. Mga pulis ipakatap sulod sa Dulho Fatima aron sa pagpuo sa negosyo sa drugas sa barangay. May hapon Sugbo ug Kabisayan. Usa ka massage parlor sa barangay Dulho Fatima girakrakan sa pasado alauna kaganihang kadlawon. Gikataho nga gipanag-iya kini sa drug lord nga si Jeffrey Diaz apan kapulisan nagdumili sa pagkumpirmar sa impormasyon. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Massage parlor girakrakan. Ang Nuatay Massage Parlor na himutang kilid sa Barangay Hall sa Espolarium Street, Barangay Dulho Fatima, Dakbayan sa Sugbo. Ang unom ka suspitsado nga sakay sa tulo ka motorsiklo. Matod pa sa Barangay Tanod sa Dulho Fatima, giatol sa mga suspect nga mibiya sila sa Barangay Hall alang sa pagrubing. Una, gihimo ang pagpangrakrak. Usa lang katanod ang nahibilin sa Barangay Hall. Kami tanod nagrubing tuyok ni sa barangay. Karon nakadungog ni buto-buto. Namalik ni. Pagbalik na mo, ano ni? Ganang igo ang kon. Rakrak para. Sino nakit-anzar mga gunman, sir? Gamutos yung nga sa akong kauban niya. Gamutor ko no. Tulo ka buk. May angkas. Katatap? Katatap. Wala siya kaila. Naglisod ang mga pulis sa ilang investigasyon. Mga tao sa mong lugar takom sa ilang nahibawan sa maong hitabo. Lisod pa kita kay pag-abot na mo, huwag mong ginabtan. Nagtapok ng mga tao. So nga mo lang gibuhat, gikuha na lang kakurudol na mo ng area ba? Way manukan. Wa say ang mga tao diri di sa manukan ko kinsay nakita. Nakuha sa kapulisan sa crime scene ang usa ka slag ug siyam ka basyo sa kaliber 40 nga pistola. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Nailhan na ang lalaki nga miambak sa second bridge ni atong Domingo. Nilutaw ang iyang patay nga lawa sa 20 anyos nga lalaki kagahapon sa udto ug giklaim na sa iyang ginikanan. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Pasado alas 8 kagabi dinhi sa Lapiahan sa Uwano Wharf sa Dakbayan sa Mandaue. Gikuha sa taga-punerarya ang patayng lawas sa lalaki nga niambak sa Sikan Mactan Bridge niadtong Domingo sa buntag. Milutaw ang patay nga lawas kagahapon sa udto nga gianod sa kusog nga sulog sa dagat. Paingon sa Dakbayan sa Sugbo ug kalit lang nawala. Pagka alas 2 pasado kagahapon sa hapon nilutaw og balik ang lawas niini tungod sa Cebu International Port ug giguyod sa Coast Guard paingon sa Uwano Wharf. Ang karin sa dagat kusog manggod padung dito sa Cebu area. So dito nila na kuha ang kaning patayng lawas dito sa mga alas 2:20 dito sa IT area na. Giguyod na rin. Utor na nadto. So giguyod na padung rin sa Uwano. Kay medyo private place mga rin, dili kayo public ba? So at least dili kayo madumog sa mga tao. Si Cleofe nga taga-barangay Tabuk, Mandawi City, niila nga iyahang anak nga si Dexter Laguna, 20 anyos. Matud sa inahan, nagtrabaho sa Sun Pride iyang anak ug nadestino sa meat section. Domingo sa buntag, nilakaw iyang anak paingon mo duty. Nahibulong siya nga wala mo uli sa ilahang balay sa miaging gabii. Hinungdan, nabalaka na siya. Kagahapon sa hapon dunay nisulti kaniya nga dunay tao nga nakit ang naglutaw sa dagat. Matod sa inahan wala siya'y nadunggan nga problema sa iyahang anak. Gawas lang nga gusto na kining mo resign sa iyang trabaho. Ning suod ko na dito mga alas 6:30 niya dayon mga alas 7 pasado naglingkod pa ko na siya mga alas 7 pasado ning diretso lang ko naglakaw wa man ang head. Kapanso na to. Kapanso na to siya. Wa siya malugod. Why istorya kay wa ko ni kuan. Ting-ting. Murag imong nahinumduman. Ako nangutana ko bitaw sa iyang kuan nagdabi ta sa ilang kon kung wa ba siya istorya kung asa siya. Wala ra ko na siya gibilin diretso ra ko naglakaw. Matod ni Piuto Irin, doon na sila'y nadunggan istorya may kuyog tulo ka tao si Dexter. Niadtong Domingo sa buntag sa wala pa siya giingong ni ambak sa bridge.
ilang ipa-autopsy ang patayng lawas ni Dexter, subay usab sa pagtugot sa inahan, sanglit dunay aligasyon nga may samad sa ulo ang iyang anak. Yahaman ng katungon, so mas may na matong palawman pa ng investigasyon ba para regarding sa insidente. Mga pagduda, mawagin ang pagduda. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Ombudsman giawhag sa pag-imbestigar sa mga opisyal sa gobyerno nga nagpaluyo sa mga extrajudicial killing sa mga gidudahang kriminal. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Giawag sa Commission on Human Rights ang ombudsman sa pag-imbestigar sa mga opisyal sa gobyerno nga misuporta sa extrajudicial killings. Dagang reklamo na ang nadawat sa CHR sa pagpatay sa mga pulis niya atong nalambigit sa gidinaling drogas. Dili nila ibutyag kung kinsa ang mga reklamo aron dili kini hulgaon sa mga pulis aron maaktas sa pagpasaka og kaso. This is a ground for the ombudsman to conduct their own investigation on violations of the Code of Ethical Standards among government employees. Maton Leo Villarino, ang ilang opisina sa kauluhan ang dunay jurisdiksyon sa pag-imbestigar sa pagpatay sa drug lord sa Sugbo nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Mahimong basihan sa investigasyon ang mga gibalita sa media. Ang isutaon sa investigasyon kung gipatay ba si Jaguar aron dili kini mubutyag sa mga police officials nga mga protector ni ini. Si Jaguar gikataho nga musurrender ngadto sa kaluhan ining lingkod sa bagong presidente. Walay pending warrant of arrest si Jeffrey Diaz human na dismiss ang iyang mga kaso sa korte. So, sila siguro they can conduct a motu proprio investigation. So far, sir, wala pa ni-reach out inyo ang counterpart? Wala, wala pa. We have not received any request from our central office kung doon na ba sila gustong investigation assistance nga among himuon dito sa Region 7. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Napalgan nga patay ang usa ka gina nga nag-inusarang nagpuyo sa sulod sa iyang building. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Napalgan patay na kagahapon sa hapon ang 76 anyos nga si Paz Didinia Lim. Natingala ang mga tao sa nidahili nga dugo sa gawas sa lusaran gikan sa pultahan sa building ug sa dili maayo nga baho gikan niini. Si SP1 Roth Viulango sa homicide section nagtuo nga posibleng nahulog sa hagdanan ang biktima. Pwede sa Sabado, kay wala man siya kuyog siya ng isa sa balay. Masa dahil siya oras sa gihaton? Mga gabiin ako. Gabiin? Aris lagi kang gapon. Kuy siyang anak. So kini siya ra gyud nag-inusaran. Siya ra. Tagiya siya ni nga duting. Siya tagiya. Gihatod sa iyang anak si Lim ni adtong Sabado sa gabi, kinsa nag-inusara na lang nagpuyo sa ikatulong andana sa building. Gitawgan pa sa anak ang biktima kagahapon, apan dili na makontak, hinungdan gipa-verify sa caretaker ug didto nasuta nga namatay kini. Walay nakitang foul play ang kapulisan apan ilang gisugyot nga ipa-autopsy ang patayng lawas aron masuta kung unsa gyud ang hinungdan sa kamatayon sa biktima. Di pa ta ka kuan karon, initially mo pa na. Pero mo na ipa-autopsy na to, pero may bawan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Provincial Chairman sa Liberal Party na mahibong kung anong gi-extend ang deadline sa SOSE sa kauluhan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Wa na mahibong pa ang provincial chairman sa Liberal Party sa Sugbo nga si Governor Junjun Davide sa aksyon nga pag-extend sa ubang opisyal sa Commission on Elections sa deadline sa Statement of Contributions and Expenditures. Alang niya, dili kini ang unang higayon nga gi-extend ang deadline sa SOSE. Busa, wa ni hatagi og gimbugaton ang late submission sa ilang standard bearer nga si Mar Rojas ug mismong SOSE sa partido. Posible matud pa nga dunay igong rason kung nganong nahitabo kini. Pero doon na may mga requests for extensions of some candidates and parties to file their sources. So I don't see nga gipaboran doon sa close ang voting 4-3. The chairman I think even voted against the extension. Mipadayag siyang plano si incoming House Speaker Davao del Norte Congressman Pantaleon Alvarez nga sa pagbukas sa 17th Congress, muduso sila og impeachment case batok sa mga opisyal sa COMELEC nga mi-extend sa deadline.
Apan, si 2nd District Congressman Wilfredo Caminero miingon nga wa pa siya masayod ni ini. That's Comelec. They're independent body. So daghan mga desisyon ng Comelec nga dili ganita mao yun, pero that is their prerogative. Niadto lang unta Hunyo 8 ang deadline sa SOSE. Apan gi-extend kini hangtod Hunyo 30 tungod sa kapakyas ni Mar Rojas sa pagsumiter sa iyang SOSE. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita gawa sa nasod, 47 ang patay samtang 15 ang missing sa nahitabong landslide sa Central Java, Indonesia. Ang landslide nahitabo human sa pipila ka adlaw nga kusog nga pag-uwan. Pipila sa mga tawo midangup sa ilang atok tungod sa pagsaka sa tubig baha. Gianod usab sa baha ang pipila ka mga balay ug sakyanan. Mga search and rescue teams migamit sa mga bulldozers ug excavators aron sa pag-ukay sa mga natabunan sa yuta. Usa ka wildfire mihulga sa mga nagpuyo sa Azusa sa Southern California. Ang mga residente gimanduan sa pagbakwit sa pag-ulbo sakay sa San Gabriel Mountains luyo sa Los Angeles. Mga air tankers mibubo og mga fire retardants aron dili mokatap ang kayo sa ubang bahin sa bukid. Ang grabing heat wave gikan sa West Coast hantod sa New Mexico ang gituhuan sa pag-ulbo sa sunog. Miabot kini sa 40 degrees ngadto sa 50 degrees Celsius ang nasinati nga kainit. Samtang miabot na og kapin sa usa ka semana ang laing wildfire sa coastal mountain sa Santa Barbara. Mga balayog building posibleng maapil pagkasunog sa kayo nga mikatap ngadto sa 30 square kilometers sukad sa miaging Miyerkules. 24 ka tawo ang napatay sa sunod-sunod nga pagpamomba sa Afghanistan. Usa ka bus nga gisakyan sa mga security contractors ang gitarget sa usa ka suicide bomber sa Kabul. Patay ang 14 ka mga Nepalese ug Indian security guards samtang 8 ang naangol. Gituparan sa suicide bomber ang bus nga gisakyan sa mga security guards samtang hinay ang daga nini tungod sa traffic. Ang mga gwardya paingon mo trabaho alang sa pagbantay sa Canadian Embassy sa Kabul. Sampang napulo ang patay ug 18 ang angol sa laing nga pagpamomba gamit ang usa ka motorcycle nga gibutangan og explosives. Sa pagpamomba nga gihimo sa usa ka merkado sa Badakhshan nga dunay daghang tawo. Sa ikatulong pagpamomba samaran ang sakop sa Kabul Provincial Council human gipabuto ang usa ka bomba gawa sa iyang panimalay. Giangkon sa Taliban ang pagpamomba apan giangkon usab kini sa pundok sa ISIS. Teachers in Mexico have been for weeks. On Sunday in Nochixtlan, a half-hour north of Oaxaca City, police opened fire. Mangpatay og dulan usa ka libo ang samaran sa protesta sa mga magtutudlo sa Mexico. Nagubot ang pagdisperse sa anti-riot police sa nagbarikada sa highway sa Oaxaca sa southern states sa Mexico. Ang mga magtutudlo nga sakop sa National Coordinator of Education Workers nagprotesta sa gimando nga mandatory testing sa mga teachers. Kabahin kini sa educational reforms nga gipatuman sa kagamhanan. Ila usab nga giprotestahan ang pagpanakop sa ilang mga union leaders nga gipasangilan nga nalambigit sa money laundering ug uban pang mga kaso. Tensions were already high. Mga pulis ipakatap sa barangay Dulho Fatima aron sa paggukod sa mga nagnegosyo sa gidili nga drogas. Kini gimando human namatay ang drug lord nga nagbase sa maong lugar. Ani ang report ni Edwin Cañete. Usa ka platon nga sakop sa Regional Public Safety Battalion ang ibutang diya sa barangay Dulho Fatima aron hingpit nga mawagtang ang mga nagpayuhot sa illegal nga drugas ug hingpit usab limpyo sa tanan nga mga illegal nga kalihukan. Si PRO7 Director Patrocinio Comendador nga isusama niya sa isla sa Banacon, Hitafi, Bohol ang sitwasyon diya sa maong lugar. Usa sa bantayan sa kapulisan mao pagsulod ug gawas sa mga tao diha sa barangay. Doon natay RPSB person detail dito sa Dulho to check the coming in and out of police or of people in those areas. Wala usab isalikway ni Komendador ang posible nga pag-revenge sa mga sakop ni Jaguar ngadto sa kapulisan gumikan sa ilang kalagot og dili ikalimod nga adunay daghang tawo ang natabangan nini. Expecting revenge in return or reprisal, but we are prepared for that.
Gihulagway ni Kominador nga ang usa ka pulis andam kanunay ug ang ilang trabaho mao gatong lugar nga ilang nadisinuhan nga dili hamugaway. Mumlay atong mandato nga adto ta sa mga delikadong lugar, no? Dili ta sa hamugaway nga lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gitabangan sa mga bombero sa dakbayan sa Subo ug Talisay ang pagpaong sa sunog kagahapon sa Mansueto Street sa Barangay Tabunok, Talisay City. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Unang nasunog ang building nga gipanag-iya ni Raymond Husayon nga giabangan sa usa ka dental clinic ug massage parlor nga nahibutang luyos sa Gaisano, Tabunok. Daling ni dako ang kayo ug nikatap sa tapad nga litsunan ug manok. Lakip sa nasunog ang balay ni retired Judge Arturo Cabaron sa pasiunang pakisusi sa kabombiruhan. Dunay nagwilding sa taas sa dental clinic nga posibleng hinungdan sa sunog. Base sa mga atong nakuha din sa mga tao nga naa diri, doon naman kunoy nang nagwilding ani dito na may ongoing nga construction renovation sa taas. Kining office nga murag moabang sa anak niya po sa giya, kining sa Sayon Construction. Unya ato pa nang i-verify og maobugi ni cost basta kay atong nakuha brada kung posibilidad tungod kay namin ka building. Hingpit na og daw ang building ni Husayon samtang partially burned ang balay ni Cabaron og building nga gipanag-iya sa Gaisano nga giabangan usab sa Balamban, Liempo. Gibana-bana nga mukabat sa 300,000 ang danyos sa sunog. So far wala pa tayo nakuha nga injured sa responder o sa ato ang mga kuan diri mga tao sa palibot. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Tulo ka managsuon na matay sa pagkasunog sa ilang balay sa Naga City. Kining gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Brisko pa kayo sa una-huna sa 15 anyos nga bugtong naluwas sa sunog nga miulbo ka ganiyang kadlawon. Din hiniining naabo nga panimay sa City o Little Valley, Barangay Kulundak, Bayan sa Naga ang mga naabo nga igsuon ni Iverins Gray Ruiz. Ang upat ka managsuon na trap sa kayo sulod silang panimay. Matud pa ni Iverins, suway niyang gidala ang iyang igsuon aron mulayat gikan sa taas nga bahin silang panimay, apan kalit kining nawala. Nasamad ang iyang kamot ug nakaangkon og first degree burn dihang iyang gisukmag ang sliding window ug dayong ambak. Kan pagmatara na mo kanang ni kayo na ba niya? Dako na kay kayo, ako tutukan ako duha kay igsuon na pikas karto. Nya pag-abli na ko sa kanang kuan ba portahan, grabe nang kuyang kuan. Moto wala ang gawas na ako gibuha ka mobildo na adto kami duha ko manghod ba na ako gibuha ang bildo na sigon pagbuak sa bildo na wag tang siya kalit moto ni layat ko nya ngay ko tabang dere. Mi padayag usab og kahiubos ang iyan sa mga biktima nga wa dayon maabot ang mga bombero sa Naga. Siya nagtuo nga maluwas pa unta sa mga bombero ang iyang mga pag-umangkon nga nagsagit sa pagpangayo og tabang. Ang ako lang yung problema ng fire station diri sa Naga na mo is dugay jud kay ni-respond. Kung ni-respond ba lang unta jud sila og sayo, siguro na pa jud sigari sila masalbar nga kinabuhi. Pagkadugay na lang jud nya pagkato na mo wala sa to ilang karatungan, wala kuno sila fire truck. Oh, ambot og nganong nahitabo nga fire station where fire truck or unsa nganong dili sila preparado nga dapat unta ang kanang kuan kanang fire station preparado jud ka all the time 24/7 tayo na dapat preparado kay ako nahitabo na sa kuana nga naugdaw ang isig kakilid na ko nga nas pagkasunog sa Quaternate Cafe naugdaw isig kakilid na ko kay tungod wa say bumbero nya mausad karon naugdaw sad ang balay sa ako sister-in-law kay tungod si Japon sa bumbero dugay kay ni-respond. Ang Naga City Fire Marshal nagtuo nga electrical ang hinungdan sa sunog, giyong nagsugod ang kayo sa sala sa panimay. Matod sa Fire Marshal, tungod sa birhas silang panimay, wa makagawas ang tulo. Siguro yung mga substandard yung mga kable ng kuryente. And then also pwede rin na yung kaya sa mga bahay-bahay dapat iwasan yung mga overcharging and then yung mga maraming nakasaksak and then matutulog sila. Unaware sila na pwedeng yun yung mag-cause talaga ng fire. Yung grills yung sa nila sa sleeping area nila is talaga naka-grills lahat ng bintana. That's why lahat ng mga tumatayo ng mga bagong bahay ngayon
we strongly advise them na walang grills ang mga bintana kasi in case of fire or any emergency, wala silang way escape na pwede silang tumalon. Mi pahimangno si Daskew nga dili angen pasagdan ang mga bata sulod sa panimay. Kinahanglan nga pahimangnoan kini nga imbis nga magtago sa mga CR o ilawom sa katri panahon sa sunog, mas maayong mangita dayon og paagi nga makagawas. Sa mga ganito, wag po nating iwan yung mga anak natin sa bahay natin na hindi walang kasama na adult, and then always remind po yung mga children na in case of fire, ituro po natin yung fire exit. That's why we strongly recommend na all houses to be constructed now, kailangan dalawa po yung exit nila. Aron dali nga makatubag ang mga bombero sa naga sa alarma sa sunog, mas maayo nga mutawag pinaagi silang hotline. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Nakadawat karon og hulga sa iyang kinabuhi ang acting chief sa Penro nga si Baltasar Tribunale. Penro Chief gihulga tungod sa ekstriktong pagpatuman sa lagda sa quarry operations nga gitugutan ni Governor Junjun Davide nga tungod sa striktong pagpatuman ni Tribunale sa mga lagda sa quarry operations sa Sugbo, daghan ang nasuko kaniya. But sa Kapitolyo nga istriktong ipatuman ang 10 cubic meter nga karga sa mga sakyanan aron dili daling maguba ang national roads. Tungod ini nakadawat og mga death threats si Tribunale. Buhaton, okay, we're ato ning tanawon gid nga how we can really ma-regulate ning atong kuan. We have an ordinance we have a provincial ordinance na kinahanglan to observe. Kongresista sa ikaduhang distrito sa Sugbo mas gipili nga adto sa Bukirang Barangay sa Argao manumpa karong Hunyo 28 si Dayanara Torres sa detalye. Sa Bukirang Barangay sa Montpelier sa lungsod sa Argao, naglaraw si 2nd District Congressman Willie Caminero nga mo take oath karong Hunyo 28. Personal nga giimbitar ni Caminero si Governor Junjun Davide sa iyang buhatan alang sa maong okasyon. Apan wa pay konkretong tubag ang gobernador kung makatambong kini. Wasab sila maghisgot og mga political plans atol sa iyang pagbisita kaganiha. I support the incoming Duterte administration. We don't, di man necessary to shift to another party to support. Sa hingpit nga paglingkod ni Caminero sa pwesto, posibleng huptan niya ang proyektong pang-agrikultura, samtang i-refile niya ang conversion sa provincial road gikan sa Alcoy paingon sa Alegria. Wala pa'y bagong komitiba nga gihatag sa iya sa PDP laban, apan andam siyang modawat kung unsay ihatag kaniya. I have to refile also my fifth bill, creating agricultural district office in every congressional district under the Department of Agriculture. Sama nilang kongresista Gwen Garcia ug Peter John Calderon, kinsa mibalhin na sa PDP laban, suportaan nila ang mga programa ni incoming President Rodrigo Duterte. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayanara Torres, News 5. Dili mosalmot sa nationwide simultaneous earthquake drill ang lalawigan sa Sugmo ug Mang Adlawa. Kung ano atong siren sa report ni Jinky Rosit. Gipaybaw sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga di sila mosalmot sa National Simultaneous Earthquake Drill ugma. Kini tungod kay napakya sa pagduso sa ilang mga rekomendasyon ang department head sa Capitol atol sa earthquake drill niadtong Abril 21. Atol sa drill kaniadto, daghan og kakulian ang naobserbaran sa mga evaluators gikan sa Office of Civil Defense, Bureau of Fire Protection ug mismong ang disaster head sa provincial government. Gikinahanglan unta ang ilang recommendations aron makurihian kini. So unfortunately, these recommendations were not yet acted upon. Like for example, the training of responders from each department, although there were nanay gi-submit pero still find it murag kulang pa ba. Giawag hinon sa Capitol ang mga local government units sa pag-apil sa maong kalihukan ugma. Importante kini aron masayran kung unsa sila kaandam sa gayon nga moigo ang kusog nga linog sa Sugbo.
tinguha sa Capitol nga matag departamento sa Kapitolyo adunay first responders ug mga kahimanan nga pwedeng magamit panahon sa emerhensiya. Tapos nakaibaw sila nga kaning LGU na sila nga equipment kani wala. So ang hitabuan na nanahinoy sharing of resources in case nga naay mga incidents nga mahitabo. Ang resulta sa mong drill, tukion sab kini sa ipaygayon nga Search and Rescue Summit kun SAR ug sa selebrasyon sa National Disaster Consciousness Month. Alang sa Aksyon Bisaya, Jing Kirosit, News 5. Konsehal sa Dakbayan sa Sugbo nakigtagbo sa Environmental Management Bureau. Ang suspended nga konsehal mo ang gitahasan sa acting mayor sa Dakbayan sa paghikay sa mga requirement sa paggamit og balik sa Inayawan landfill. Kini gi-aksyonan ni Leslie Caminada Vestil. Nasabutan tali ni Konsehal Nida Cabrera ug EMB7 Regional Director William Conyado ang pag-submit sa mga requirements karong Lunes. Kinahanglan ang site development plan sa landfill, monitoring sa household segregation, recovery plan sa Inayawan landfill, monitoring sa duga gikan sa basura ug 10-year solid waste management plan. Gawas ni ini, napaglantawan ni Cabrera ang posibleng pagkuha sa serbisyo sa pribadong garbage collector. Mostly ang ato i-dump dito is residual lang. Napaghihapon tay process to engage the private sector para pagtabang sa atong problema sa basura. No? Bio will be separately managed as ilahang kaniyang ilahang gi-propose. Naasay technology nga gi-introduce ang EMB para matabangan ang atong mga barangays. Gihulagway ni Cabrera nga mas nindot nga recovery facility ang ilang himuon human sila hatagi og 55 million pesos sa DILG. A better recovery facility, not a landfill anymore. So, mausap na natong pangalan na recovery facility. Waste Processing and Recovery Center. Na existing budget, labi na ang 55 million coming from DILG. Ang Regional Director sa EMB William Conyado nagkanayon nga magamit na pagbalik ang landfill kung makumply sa dakbay sa Sugbo ang ilang gipangayo. Ang EMB7 adunay gimugna nga team aron makatabang sa pagdumala sa landfill. Atong plano gud we will create a multi-partite monitoring team na. So it's more visible na, transparent na ang activities nila with the different groups nga interested parties. So kung ma-organize nato ng multi-partite monitoring team which is very good for all the community nga dili na ingon nga usa ka tawo magkuan, so na may collegial na approach sa with coordination with all concerned agencies, so mas maayo tingali we can come up a good results. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Kadalanan sa Dakbayan sa Mandaue nagmingaw magabi human sa pagpatuman sa curfew sa mga minor de edad. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Ang Dakbayan sa Mandaue ang unang mipatuman sa ilang curfew ordinance ni atong Hunyo Gis. Sa unang gabi, kapin sa 50 ka mabatan-on ang nahipos sa Mandaue City Police Office gikan sa kadalanan sa syudad. Pagkakaron, nagkaminos na ang ilang nahipos nga mga minor de edad nga nakalapas sa curfew. Muwot na lang kini og 5 ka mga minor de edad matag gabi. Mas mayong permihon ba para malimpyo po ang kanang nasa barangay sa mga bata na labi na karon nating klase na. So, wa na kayo mga bata nasa dan ika alas 10 o alas 11 gabi hantud sa Spartos Kadlaw. Naobserbaran sa Mandaue Police ang pagmenos sa mga kaso sa pagpangawat o ubang mga krimen nga nalambigit ang mga minor de edad. Dako sab ang natabang sa kampanya ang pagsuporta sa barangay nga mitabang sa pagpatuman sa ordinansa. Magsugod ang curfew sa Mandaue gikan sa alas 11 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Ang ginikanan multahan og 500 pesos kung madakpan ang ilang anak sa anti-loitering ordinance for minors sa Mandaue. Kung dili nato mapa-inform bitaw tanang barangay na mo ni atong gibuhat palagi or permi mo nang gamay-gamay ang murag suporta gikan sa barangay. Kung atong i-inform ang tanang barangay na gisige nato profile mo nang kadugayan mo implement na gitag struktura ng atong curfew. Gipatuman usab ang curfew sa mga minor de edad sa Talisay apan dili uyon sa incoming Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa curfew sa minor sa Dakbayan sa Sugbo. Karong Hunyo 30 mo take effect ang curfew ordinance sa lalawigan sa Sugbo nga magsugod sa alas 10 sa gabi. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5.
Miresign pagkapangulo sa probe team sa dakbayan sa Subo ang pangulo niini nga si Raquel Arce. Iyang gitunol kagahapon ang iyang resignation letter nga tukang acting Mayor Margot Osmeña. Si Raquel Arce gitulo ni outgoing Mayor Michael Rama nga pangulo sa Prevention, Restoration, Order, Beautification and Enhancement Team. Wala ilisi si Arce sa paglingkod ni acting Mayor Margot Osmeña kinsa mipadayag nga walay laing haongs nga ibutang sa pwesto. Padayon nga masinati ang pag-ulan dinhi sa Subo ug Kabisayan karong semanaha. Giawhag ang publiko nga magbantay batok sa mga pagbaha ug landslides. Kini giaksyonan ni Joyce Dalisay. Posibleng padayon nga masinati ang mga pag-uwan sa Subo hangtod karong gabii. Matod ni Engineer Oscar Tabada, sa Pag-asa, susamang kahimtang sa panahon masinati hangtod sa Webes. Tungod kini sa Intertropical Convergence Zone nga ania sa Kabisayan ug sa Mindanao. Gawas ni ini, adunay low pressure area nga anaa karon sa east sa Mindanao. Hinuon ang low pressure area wa pa na siya mosul sa Philippine Area of Responsibility, but other models nag-stipulate nga dunay probability nga usa ka model nga mahimong bagyo, ang ubang model sa wa gyud probability. So gipahimangnuan ni Tabada ang publiko sa pagpangandam batok sa kusog nga pag-uwan. Delikado sa landslide ang mga nagpuyo ubos sa bukid ug niadtong nagpuyo daplin sa mga sapa nga posibleng muawas tungod sa baha. So angay natong bantayan sa giingon na nako kay nanatas La Nina hapit na muundang ang El Nino, so magpadayon sa mga weather condition nga naani nga ulan-ulan gud kila. Angayan usab magbantay sa mga sakit tungod sa pag-usab-usab sa dagan sa panahon. Alang sa Aksyon Bisaya, Joyce Dalisay, News 5. Patayng lawas sa drug lord nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar naabot dinhi sa Sugbo. Gisuwayan kini sa pagsusi sa mga sakop sa media sa Sugbo sa lugar ni Jaguar sa Dulho Fatima. Uban kanila si Edwin Cañete. Gibisita sa mga tigbalita ang panimayan ni Jeffrey Diaz alias Jaguar. Human miabot ang patayng lawas nini gikan sa kuluhan kaganiyang alauna sa kadlawon. Ambot mao'y sagad nga tubag sa mga tao nga among mapangutana. Kining duha ka bata nga akong gipangutana kung aduna bay doorbell ang dakong gate sa compound ni Jaguar. Pwede ba sudlon? Ha? Kisa na yung pwede pa sudlon? Di ko naman sudlon? Samtang kining usa ka babae nga mikalit lang sa pagtabok sa among kamera nga nagatubang sa gate ni Diaz nangambot usab. Kining usa ka hamtong nga babae among giduol diha sa tindahan. Mausab kini ang iyang tubag. Wala. Ako kay ba anak? Kailan kan Jaguar? Wala sad. Oh, kasi ka kailan Jaguar? Wala din ko. Jeffrey, kailan kan Jeffrey? Wasad. Wasad. Kung ambot ang mga tubag sa among mga gipangutana, ambot usab ang tubag kining duha ka lalaki nga naglingkod sa waiting shed ug dayong panglakaw. Kailan ni Jaguar Busing? Kinsa mo siya? Oo, sige kailan. Nabantayan sa mga tigbalita nga adunay daghan nga mga tao nga nag-standby sa gawas nga bahin sa lugar sa balay ni Jaguar. Mao kini ang palibot sa compound ni Jaguar sa diyang gi-raid sa kapulisan, pipila ka buwan na ang nakalabay. Walay bisan o sa kasakop sa media ang nakasulod alang sa pagsusi sa patayng lawas sa drug lord. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka task force gitukod alang sa pagtino sa damage ug rehabilitation sa Monad Shoal. Kini giaksyonan ni Faith Taobi. Nagmeeting sa Kapitolyo ang mga eksperto nga nahawa sa pagkasangad ang MV Belrose gikan sa Monad Shoal. Ilang gituki ang himuon nga lakang sa kagamhanan ug tag-iya sa barko alang sa pag-rehabilitate sa nadaot nga coral reefs. Matod sa officer in charge sa Provincial Environmental and Natural Resources Office, Baltazar Tribulano Jr., usa ka pundok ilang tukuron alang niini. Be a technical team meeting tomorrow in terms of the extent of the damage. Ang task force langkuban sa Philippine Coast Guard, DNR Provincial Legal Office ug Marina. Matod ni Tribulano, dili nila buhian ang barko hangtod nga adunay letter of guarantee gikan sa nanag-iya niini. Ang letter of guarantee mao'y mo-secure sa bayad sa mga danyos nga nahimo sa Monad Shoal. The vessel will not leave Philippine waters until an acceptable guarantee has been given to the government. So the vessel is not leaving anytime soon.
Andam usab mo tabang ang Malapascua Business Owners Association aron dali ang pag-rehabilitate sa Marine Reserve. Or proximity as a resort or something like that. But as Malapascua Business Owners Association and the group Project Sharkling being involved in the protection of Monan Shoals, we would like to get the damages go into the Monan Shoals rather than to anybody's pocket. Usa ka workshop himuon sa Monad Shoal Task Force aron sa pagmugna sa mga pamaagi alang sa recovery sa Monad Shoal. Alang sa Aksyon Bisaya, Faith Wabi, News 5. Happy day mga igsoon! Dakong kalipay ang gibati karon ni kapatid Yasi Pressman sa sunod-sunod niyang mga proyekto nga nadapwat human sa iyang pagbalhin sa TV5. Gani, baguhay pa lamang natapos ang Born to be a Star kung diin usa siya sa mga host niini og napanglantawang daghan pang mga proyekto ang nakahilera alang sa aktres karong tuiga. Ani ang Aksyon Showbiz Report. Dakong kalipay nga gipaambit ni kapatid Yasi Pressman sa paghangup og pagsalig kaniya sa TV5. Gani matod niya nga sukad sa iyang pagbalhin sa Kapatid Network. Sunod-sunod na nga mga proyekto ang iyang nadawat. Super happy and super proud and super thankful sa welcome na binigay nila dahil nga kakadating ko lang din sa TV5 and it's been great dahil nag-international pa kami for Dubai and New York for TV5 and it's been an amazing experience. Bago pa lang nga natapos ang Born to be a Star nga reality singing competition kung diin usa siya sa mga host niini ug sa nagpadayong kalambuan sa iyang career anaa siya kasamtangang makita sa Happiness Happy Hour. Gawas sa linahi nga acting skills ni Yasi, mas nailasab siya sa iyang kahanas ug kahat sa dance floor. Mapasalamaton sab si Yasi nga natagan siya kahigayunan nga makabisita sa laing nasod as TV5 goes international sa mga waabot niya nga proyekto sa mong network. Now, kakatapos lang ng Born to be a Star at Happiness Happy Hour. Kaya lang lagi akong wala, kaya mga 1 month na rin. Tapos meron po kaming bagong show na kailangan yung abangan, pero siguro next month pa rin yun, papalating pa rin yun. Sa nakalabayng simana, anaa si Yasi sa isla sa Bantayan alang sa shooting sa labing bagong comedy movie sa Viva Films nga Camp Sawi, kung diin usa siya sa mga nagunang bituon dinhi. Alang sa walay karapusang mga chika, umanin ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Laucotsera, mga toward the gay nagkanayon. When MacArthur said, I shall return, the Filipino people responded, pasalubong, agay. Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanu sa kapatid kay di lang kutob sa balita, aksyon.